Asa ko mangitag tagaan sa kong anting-anting kanang mulumoy kasing-kasing. Ang gahom ako nang ipasa. Kaya mo pahawain ako sa dayon. Di na makayan ako. Pero ko dari magatang. Kung sa akong matagaan nga sa akong anting-anting. Ari na lang siguro kung dapita. Sana all. Gutom ko. Inuin taon ka din ako. Wa pa kay kaon, Noy. Wag indo. Baluot ka, gutom na kong maayo diri. Taga-asa day ka, Noy, nganong wa pa makay kaon? Ay na lang pangutana, tagain na lang kupan. Sige gutom ang taon ko indo. Baluot taon ako, baluot kas tiguang. Suswar ba kayo ko'y laing igutom sa ko niya. Kung ko'y paniudto niya. Sige na indo, baluot Murag ka. maluoy man jud ko nimo kay murag wa masiguro kay kuan. Kaon pa siguro. Wa pa yung taon do. Baluot ka, magtagain kupan. Oh, sige. Nya arin ako, Noy. Oh, salamat. Indo. Basta. Uy, ngano man, Noy? Balik sa diri. Ikaw akong gipangita. Ngita sa unsa? Kay gitagaan mo kaning mugpaan. Ako gipangita ng malumuyog kasing-kasing. Sana all. Ako ihatag nimo Unsa man na, Noy? ang akong anting-anting. Anting-anting? Oh, Mo ba? anting ni para di kamdutan og sumbag, pusil, og kutsilyo. Sana all. Oh. Pagkaon. Asa raman to ha? Ako sa pangitaw ng duha. Sige, Noy, magpaabot ra ko. Sabi ni mga bulingon na eh. Asam to dapit. Ano ni? Uy, sabi ni mga... Ay di ara de endo. Maoni ang anting-anting. Nga. Kaning usa. Saan to? Unsa man yung mga anting-anting nga? Di ara. Para unsa man eh? Gamitan na para kung naa kay kasumbagay di ka maidotlag kumo. Kan, Oh. Kaning usa di ka madutlan og pusil. di ko madutlan og pusil. Pusil. Di madutlag suntok, di madutlag pusil. Ag kaning usa manay di ka madutlag kutsilyo. Kutsilyo, pusil, ug sumbag. Tingnan na undo kay mo na mo proteksyon sa imong kaugalingon. Oh, sige, Noy, salamat kay Noy sa imong anting-anting. Sana all. Ay sa payan undo, ang pingin na undo ha. Oh, sige, Noy. Oh, Adto na ko, Noy. sige undo. Oh, sige, ayo. Oh, pag amping undo ha. Sige. Ay kalente, asa na dapat gamiton. Pusil, kumo, ug sumbag. Pusil. Ining usa sa pusil, ining usa sa kutsilyo ug kumo. Wa mas tatay. Tinuod yun siguro ko nga nga nanigahom ning mga anting-anting nga iyang gihatag nako. Uy, badi. Bantay ron kay makaagi tayo maagi ron. Lulis ta ron. Tay kwarta. Ay kwarta tong bata. So mong dayan sir, sige. Basta kay bantay-bantay lang yun. Sige. Pusil, kutsilyo, kumo. Pusil. Damutan ako. Pinilas. Kalimot naman kung asara to ano. Mo siguro ni pusil. Ginagawa mo. Kutsilyo kumo. Amo siguro ni. Di man uwa mo ko itimilahanan. Pusil kumo kutsilyo amo siguro.
sir. Tulis. Tulis ni. Wala ba ko'y kwarta sir? Basta kay tulis ni. Baga ka mong bag ni mo. Ano ni anak day? Wala sir, bagay baga sir, way kwarta. Pakit kami. Wala lagi. Ah. Wala lagi. Wala lagi. Sumbagong ka na ko. Kunya na ka na ko. Ano? Dunggabon. Sumbagong ka na. Kumbangon ko ninyo. Oh. Dini, may hatag. Kwarta ba? Pa ako. Ta. Suka lagi. Diba? Di man dahil ni mao. Masa di mau? Mao. Wala lagi ko'y kwarta sir. Di ka matag. Di ka manutlas. Naman. Ako di ka siguro. Kutsilihan ko ninyo. Apa siluti ka? Usa man ang tao-tao di mo. Gabuti ka ron. Kedua ka. Sana. Di man gihapon ni mao. May di mao Japon. Ang kwarta akong giingon. Anong may ingong kag di mao? Saan mo nang isulog-sulog mo? Anting-anting nga. Gihatag sa tiguang. Kada na ko ron. Di ka matag og kwarta. Busilong ko nimo. Murag maunag yun ni. Ano yung maunang budli? Pusila. Sige, busil ko. Namatay na ko. Ay, good. Nagan. Antong anting-anting gihatag sa tiguang. Di man maipit to. Wala ka na maiintindihan.